Maayong utusubog sa mga nagsunod ng among pagsibiya Martes karon Agosto 4 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Bagyong Soudelor gikatakdang mosud sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag ug posibleng mahimong super typhoon matud sa Pag-asa. Sa latest bulletin sa Pag-asa, ang bagyong Soudelor nasigpatan kaganilang alas 10 sa buntag sa 1,855 kilometers east sa Luzon. Nagdala kinig hangin nga dunay gikusgong 215 kilometers per hour ug ang paghuros niini moabot sa 250 kilometers per hour. Dugang sa Pag-asa nga ang bagyo mosud sa par ugma sa buntag ug gikatakdang anaa kini sa 1,400 kilometers east sa Calayan Island ug panganlan na kining Hana. Matud ni weather forecaster Sar Aurelio nga posibleng mukusog ang bagyong Hana ug mahimong super typhoon sanglit matud sa Joint Typhoon Warning Center nga niabot na sa Category 5 hurricane status ang bagyo niadtong Lunes sa hapon. Dugang ni Aurelio nga matud sa susamang report, ang bagyo mao'y kinakusgang tropical cyclone sa kalibutan karon sukad niadtong bagyong hagupit o Ruby nga mikuso-kuso sab sa Pilipinas niadtong tuig 2014. Giklaro hinuon ni Aurelio nga ang bagyong Hana dili direkta makaapekto sa Pilipinas ug dili sab kini maglandfall sa bisan asang parte sa nasod. Apan pakusgon sa bagyo ang southwest monsoon o habagat nga makaapekto sa Palawan, Southern Visayas ug Mindanao hangtod karong Biyernes. Makitsanati sab ug mapanganuron nga kalangitan ug pag-uwan ug panugdog ang ubang bahin sa nasod lakip ang Metro Manila. Ang bagyong Hana gikatakdang mugawas sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes o Sabado ug paingon kini sa Taiwan. Cebu City Anti-Mendicancy Board magsugod sa pagpang-rescue sa Mokabat 200 ka mga manlilimos sa dili pa ipahigayon ang Asia-Pacific Economic Cooperation Summit. Si Attorney Jocelyn Pesquera, ang pangu sa board, nibutyag nga ilang ipahigayon ang operasyon karong Agosto 14. Ang Apec Summit ipahigayon din sa Sugbo karong Agosto 22 hangtod Setyembre 6. Giklaro ni Pesquera nga dili hipuson ang mga manlilimo sa kadalanan sa Sugbo apan i-rescue lang sanglit mauman kini ang ilang gisugdana og pahigayon. Di sab daw kini tungod sa Apec apan alang sa kaayuhan sa panglawas sa mga manlilimos. Matud ni Pesquera nga ang rescue operation nunot sa mando sa City Ordinance 1631 o ang Anti-Mendicancy Ordinance diin gidili ang pagpanghatag sa mga manlilimos ug mga kwarta o material goods sa pampublikong lugar, buildings ug mga buhatan. Si Pesquera miingon nga ang ilang mga ma-rescue adto temporaryong papuy-on sa sports complex sa Barangay San Roque ug didto na sila i-assess kung unsay klaseng pag-atiman ang ihatag kanila. Karong simanahana ihatag sa Davao City Health Office ang mga IDs ngadto sa Mokabat 5,000 ka mga mamaligyaay nga nisalmot sa Food Safety Seminar ni adtong Lunes. Si City Health Office Environment and Sanitation Division Chief Robert Oconer nibutyag nga ang mga IDs i-release ugma Myerkules alang sa mga mamaligyaay sa 1st District. Samtang karong Huwebes ihatag ang mga IDs sa mga mamaligyaay sa 2nd ug 3rd Districts. Gibutyag ni Oconer nga ang distribusyon sa mga IDs adto ipahigayon sa Almendras Gym diin dunay ipangbutang nga mga booths alang sa releasing. Sigo ni Oconer nga inigdawat sa mga mamaligyaay sa ilang mga certificates diretso na sila sa booth sa city planning. Kahinumdumang si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nibutyag ni atong niaging buwan nga ipaubos ang tanang mga mamaligyaay sa syudad sa libreng food handling seminar aron malikayan ang nahitabong food poisoning sa rehiyon sa Caraga. Ug USPF-Panthers nibalik na ang detalye sa report ni Lea Capuyan. Sa ikatulong adlaw sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated ang si Safi Basketball Tournament magsangka sa main game karong adlawa ang University of Cebu Webmasters batok sa University of Southern Philippines Foundation Panthers kinsa wala ni apil sa miaging tuig tungod sa kakuwang og players. Dakong hagit ang atubangon sa Panthers tungod kay tataw kaayo nga mamawi ang Webmasters sa ilang kapildihan ni atong Sabado batok sa University of San Jose Recoletos Jaguars.
Sa high school division, mag-abot ang defending champion Sacred Heart School Ateneo de Cebu Majas Eagles ug University of Southern Philippines Foundation Baby Panthers karong alas 5:15 sa hapon sa Cebu Coliseum. Ang mga duwa sa Sisafe makita live sa sisafe.sunstar.com.ph/live. Leia Kapuyan, Sun.Star Pilipinas. O ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud. Had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown.
Puro Reigns sa Safe 2015. Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sasafid@sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabistak! Ania na ang atong magazine! Bistak! Kabistak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Concepcion, duna na ba'y bag-ong love life? Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Mega daughter Casey Concepcion, dating again. Hinimo ang giangkon sa aktres kagahapon dihang nag-guest siya sa morning show ni Chris Aquino nga Chris TV. Sa pag-angkon ni Casey sa tubag ni Chris, iyang gibutyag nga ang lalaki usa ka European o kasamtangang nakabase sa Middle East. Dugang pa sa aktres nga hardworking sab daw ang maong lalaki og 5 years older kaniya. Pero giklaro ni Casey nga bisan pa man dating na sila, dili gihapon ingon nga exclusively. Kini tungod kay nagtuo siya na unya pa makita ang tinuod personalidad sa usa ka tawo kung 8 months to a year na nga kaila. Apan gawa sa mga gi-share ni Casey bahin siya ginadate, dili na siya moingon og lain pang detalye kay dili siya ganahan na ma-jinx ang unsay naa nila karon. Prefer sab si Casey og non-showbiz nga guy kay nasuwayan naman daw niya nga ma-date ang iyang mga leading men. Kay numduman nga si Casey na date iyang mga daang leading men sama ni Piolo Pascual o Paulo Avellino. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod mi sa Twitter @SunStarShowbiz. Sa lotto results, ani ang mga nigawas nga mga numbers sa mga bula kagabi sa 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Kung di din natapos ang atong mga balita karong adlawa, alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.